DXDC Radyoman Report. Ginpakusgan sa Davao City Police Office ang anti-criminality campaign sa Marilog District. Sumala ni Police Colonel Alberto Lupas, DCPO City Director. Nakatutok sila sa manhunt operation ngadto sa mga suspect sa 13 ka mga insidenteng pagpatay sa mga indigenous people tungod sa bangi sa yuta sa ancestral domain. Atong mga would be mga suspect, mga suspect no. Kung asa sila karon na gina-monitor na to kaya para at least i-arrest na to sila kaya para matubag nila kung unsa ang mga akusasyon na batok sa kanila. Gina-monitor sa kapulisan ang mga sospetsado. Inigawa sa waran, paspas nila kining madakpan. Suka Disyembre 2026 hangtod July 1, 2023, 17 ka mga biktima ang gipatay tungod sa bangi sa yuta. Matod sa DCPO Task Force Yutang Kabilin, gimanduan ni ini si Marilog Police Station Commander Police Major Nelson Villana nga maglusad og checkpoints uban ang City Mobile Force Company ug makigkoordinar sa militar aron di na masubli ug aduna pay kinabuhing makalas. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.